48 anyos nga byuda patay humandong gaba sa iyang kapuyo pasado alas 6 sa gabi niadtong Sabado, October 25 sa Zone Sunlot, Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City. Nahiago mo usa ka sama dinunggaban sa tuong kilid ang biktima ug nadala pa kini sa tambalanan. Apan sunod adlaw nakabsan gayud kini sa kinabuhi. Selos ang giingong hinungdan sa krimen. May 9 anyos nga anak ang mag-live-in partner ug nagkabuwag na kini sulod na sa pipila ka tuig. Apan nasayran sa lalaki nga may bag-o nang hinigugma ang babay. Samtang ang live-in partner ni ini kinsa daling miikyas paingon sa interior nga bahin sa Zone Sunlot, gikatahong gitabangan ug gupod sa mga mulupyo sa dapit. Pag-abot sa mga tanod aron puhaon na unta ang suspect ug i-turn over ngadto sa kapulisan, nawad-an na kini og panimuot. Busa mitawag ang kapulisan ug sa mga sakop sa emergency response team aron masusi ang maong suspitsado. Apan nasutang wa na kini pulso. Gisubay na usab karon sa Lapu-Lapu City Police ang hinungdan sa kamatayon sa maong suspitsado. Nagpa-autopsy ang kaning kabanay aning suspect para mahibaw-an gyud nato unsay cause of death yun niya. O nabunog ba or gi-cardiac arrest ba? Mo na tong usa sunod nga naon, considering dili naman sa takapile niya kay patay naman siya, do namatay sa to iyang gidunggab.